Pipila ka adlaw human ang paglugos patay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Pipila ka tawo sab ang gikatahong nangawala sa Davao City. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, tulo ka mga tao ang gikatahong nangawala human giingong gidagit sa Davao City. Duha nila ang giingong og aligasyon nga doon na matudpay kalambigitan sa pagkamatay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Barangay Poblasyon, Kalinan. Apan gibarugan sa pamilya nga walay kalabutan og inosente matud pa ang nangawalang biktima. Apan sumala ni Police Colonel Alberto Lupaz sa Davao City Police Office, dili pa nila masiguro kung konektado ba ang mga insidenteng pagkawala sa mga biktima, ingon man kung doon na ba kini kalabutan sa pagpatay sa 28 anyos nga babaeng architect. Midumili na ang kabanay nga pailawom sa autopsy ang patay lawas sa 23 anyos nga si Dennis Panzan. Kinsa giingong gidagit og nakaikyas apan namatay. Dihang nakuyapan ato sa pag-interview kaniya sa kapulisan. Sulod sa Talawmo Police Station sa Davao City Lunes sa buntag. Sumala sa kabanay ni Panzan, dunay mga dili na uniforme nga mga personahe nga nagapangutana sa batan-on kalabot sa paglugos patay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Una kini nawala. Apan una namatay si Panzan, ang residenteng si Rodrigo Kadungog, 56 anyos, mitabang kuno kaniya, diyang ila kini nakita gawas sa ilang balay. Sa Badon Compound, Purok 3A Barangay Matina, Pangi, Davao City, Lunes sa buntag. Saysay sa asawa ni Kadungog. Kalit lang siya nagtunghada sir, nakalitan po akong banag tarong siya, kay nakabalot gud iyang ulugod, nakapusa siya. Dinimatod pa mismo sa akong kitindugan, kilid ni ining Casillas, nakita sa residente nga nagtindog ang biktimang nga nailhan nga si Dennis Panzan nga nakabalot na sa packaging tape ang ulo ug nakaposas kini. Busa ang himo sa residente, ilagilayon kining gihatod ngadto sa barangay kapitan. Apan nabala ka karon ang kabanay ni Kadungog, human wala na kini ikita, dihang nananghid lang sa iyang mga anak nga mangita og trabaho, Martes alas 7 sa buntag. Panawagan sa kabanay. Manawagan jud ko nga sana mauli akong bana, patay pa sa mabuhi. Sana lang jud mauli jud sa sabaw sa balay jud. Dawato na mo sa imong niya. Samtang sukad niya atong Sabado sa hapon, wala na ikita ang 19 anyos nga si Kent Lawrence Espinosa nga taga Barangay Lacson, Kalinan, Davao City. Human matud pa, gidagit. Sa nakikita dito nga nahunong siya dito may purok kanang kay wa man siya nakitang tao, andi ay nagsunod na day ang sakyanan nga SUV daw, nya duha ka buok na SUV gray, nya na po day ban nga puti. Naamatod pa'y nakadokumento sa hitabo. Apan Niduol ang pulis dito og niingon nga i-delete na ang imong video kay madamay ka ana. Gikuha ang cellphone, mismo pulis ang ni-delete. gibarugan sa kabanay nga walay kalabutan si Kent Lawrence sa pagpanglugos patay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Barangay Kalinan, Poblasyon. Kana akong bata wala ginay kalibutan, inosente gitaw ng bata ana. Kay kanang mga gipangpasangil nila dili gyud na tinuod kay nang ano. Mismo ako na ako diri anang panghitabuan nga naagid siya diri. Ang Davao City Police Office dili pa makasulti kung konektado ba ang duha ka insidenteng giingong pagpangdagit. Dili gyud ko makakonfirm ana. Ang akong tanaw ana, basig separate incident lang, nagkataon lang nagkadungan ni sila. As of now, we cannot confirm no na that is linked to Braga's case, no. Kasi although mayroon tayong possible witness, no. Pero wala pa tayong confirmation na itong mga ito ay talagang link doon sa Braga's case. Sara luyo sa panawagan sa pagkabot hustisya sa pamilyang Panzan sa pagkamatay ni Dennis. Butsab nila karon nga may pahiluna sa ang patayng lawas na ini og ibalhin ngadto sa Carmen, North Cotabato kung asa kini ihaya og asa sab ang ilahang lugar. Samtang nanawagan sab ang pamilya Espinosa ingon man kadungog nga unta mauli pa nga buhi ang ilahang mga kabanay nga giingong gidagit. Sara. Okay, dagang salamat Argil Relator.